Usa ka pasyente sa COVID-19 reklamo tungod sa kahugaw sa dapit ug kakuwang sa mga comfort rooms. Apan facility manager mipasabot nga dili susama sa mga gamit sa panimay ang ilang mahatag ngadto sa pasyente. Si Chelo Valiena sa report. Usa ka pasyente nga na-isolate karon sa NOA Complex sa South Road Properties. Mireklamo tungod sa gingong kahugaw sa dapit ug adunay tagsa ka comfort room alang sa lalaki ug mga babae. Hinuon adunay mga portalets sa gawa sa facility. Giangkon hinuon ni Attorney Jocelyn Pesquera tagduma sa NOA Complex nga dili Manila mahatag ang unsa may kahamugaway sa usa ka balay tungod kay ang NOA usa man ka isolation facility. Adunay shower room ug adunay daghang portalets nga magamit. Makapili hinuon ang mga pasyente nga magpa-isolate sa DOH accredited nga mga hotel aron mas komportable ang mga pasyente samtang naka-quarantine. Mga restrooms we're using mostly portalets because we cannot add additional restrooms inside because that's already nga fixed naman sa building. Laing gipahibaw ni Pesquera nga nakagasto na ang dakbayan og 20 milyones pesos sa pagpadagan sa NOA Complex. Moabot na usab sa 8 milyones pesos ang personal nga salapi nga nagasto niya ni Konsehal Dondon Hontiveros o Vice Mayor Michael Rama human mahunong ang mga tabang nga nadawat sa miagi pang Agosto. Human ma-accredit ang NOA Complex sa PhilHealth isip isolation facility sa miaging tuig, makadawat na og 22,449 pesos matag pasyente sud sa 14 ka adlaw nga isolation. Apan gitataw ni Pesquera nga sa duha ka libo ka pasyente nga naatiman sa NOA, 300 lang ang gidawat sa PhilHealth. Sa 300 ka mga gidawat, usa pa lang ka pasyente ang nahatagan og refund. Only one ang paid. So how can you say nga lucrative nga ang 22,000 lang ang nadawat na refund for the expenses that we had. Oba ni Marlon Melgazo, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.